Hello. Ato dai mi karon sa dollar store kay ang bunso nagdaddy daughter date niya. Kanina pud akong panganay ana adto mi. Nya malisod mag-adjust ato dire kay lisod gining putot mag-drive ba. Naana dai mi dire nang ngita lagi mi og stitch para sa birthday. Unya kay daghan pud sila mga school supplies dire wa ko kapansin sa una. Sa una no kay kaning mga items dire kay $1.25. Ay $1 gid siya nya karon kay $1.25 na kay nagmahal man ang tanan. Makakita bisag unsa lang mo makita dire niya. Pag humana mas tindahan ni ani dai mi sa library kay magkuha na pud og mga libro kay kani akong anak hilig kani siya magbasa jud. Uli na din mi kay maadto daw siya sa beach pero kay pag ulit na niabot na dito ang ako ang order na Crocs. Okay, gipalit ako syempre kanang sale gid na siya paliton no. Kay mahal ba ani siya pag i-sale. Nya nara try na to bi. Wow, look at it. I-try sana ko bisita. Oh my goodness, it's perfect. Lisod yun yung putot kay kailangan ito magpataas-taas ginagmay lang sa matong diri sa Amerika mga tagas mga tao diri. Oh my gosh. Oh. Mao din yung among mga gipangkalit na saksak sinago na lang gud ni ginagmay ba pero nakabayad pud mig $20 na balloon, na concealer, na ay mga paints para sa akong anak o chopping board na pay lipstick i-try nato ni. Look at that. Heart shape siya. Okay ra pud ba kay siya pero medyo na ay aftertaste nga dili kay ko ganahan. Anyway, salamat kay sa akong 9 million subscribers. Kung wa pa ka naka-subscribe diha, subscribe pud be.